Hello guys, today hello, good morning, mayong muntag, mayong udto, mayong gabi. Karon guys, na ako'y buhaton, no? Ako ipakita magluto ko og kanang para kay sa manok, no? Mao na siya guys. Charan. Tiil sa manok. Ano siya akong galimpyuhan gahapon. Yaman na akong sagol. Sili. Ahos. Onion o kaning sili nga hang. O gidaghan ako ang garlic, ang ginger kay ganahan ko mukha ang ginger. No? Nya og kaning kalaha. Ang ganda kalaha. Ato ito sa hay. Ato mutang nga mantika. Gamay. Gamay lang. Now, ilunod na to ang ito sa okayon. No? Lunod na to ang agtangan na to og limoncito. Lunod na to ang sili. Nya. Ang natong magic syrup. Namay lang. Niambak ang ahos. Looks good na guys na. Ya. Kaya na to og tubig. Para latan na siya. Tubig. No? Para latan na siya guys. Nato ibutang sa hay. There you go.
You guys, after we start this boiling, what? Past 2 hours. So, no, past 2 o'clock. Chicken feet. Past 2 o'clock. I don't put too much soy sauce. I just pour to make it a little red, little brown is what do you call it? Asciutti. More than gonna be 2 hours boiling, guys. Alright, guys. I'm gonna try now. That's like how many? 3 chicken feet. There are big chicken feet. See? And the rice. Atong soyan karon ang pagkain na mga unta akong soyan na karon ang tiil Ika. My daughter came by. Didn't see nothing. Magkinamot. Oh. Magkinamot, guys. Oh, wala. Really good. Thanks for watching. Please subscribe, share and like. Ring the bell.